Gitudluan sa Public Employment Service Office Conpeso sa El Salvador City sa Misamis Oriental ang mga senior high school student alang sa employment coaching and career guidance aron paspas nga makakita og trabaho. Ani report ni James Paulo Yap. Gilibot karon sa buhatan sa Public Employment Service Office Conpeso sa El Salvador City ang tanang tunghaan sa syudad nga nagahanyag og senior high school. Kini alang sa usa ka employment coaching and career guidance. Gitinguha sa Peso El Salvador og dole nga mahatagan og saktong giya ang mga estudyante alang sa ilang gusto nga trabaho og ang ilang katungod isip trabahante. Mikabat na kuno sa dulan usa ka libo ka mga estudyante ang napailahom sa employment coaching ug career guidance sukad Enero karong tuiga ug ana-ana sa napulo ka mga pribado ug pampublikong eskwelahan ang ilang nasuruyan. Especially sa katong naay mga senior high school nga dili pa gid ka pursue to college, amo na pod silang gina-equip sa labor standard para at least kung mosulod sila sa pagpangempleyo na ready na sila